Hello ma'am. Ayan, good morning mga kandos Boholanos. Adlaw nga masaron, Domingo no. It's duty time ulit mga kandos Boholanos. Natong kinakusgang amigo. Oh. April in the house. Kaway-kaway. Karong adlaw mga kandos Boholanos na tay kauban bago no. Oh, nanaw ni Christine na po daw ba? Kaway Christine, kaway. Na-delivery. Na-deliver mga kandos Boholanos no. Are. Ah. Are. Ayan eh. Ayan. Tamarong. Tamarong ang niabot. Tamarong. Ada ba? Tamarong ha? Nakatatay. Saroy. Nga na po. Dagko pa na. Dagko pa. Lisa. Karong adlaw mga kandos Boholanos no natay kauban nga sikyo gwardiya. Bagong kauban na to mga kandos Boholanos nga gihatag sa city ang atong bagong gwardiya. Ang bayang. No. Otikson. Minyan ay. Mata tantong maglisod mga kandos Boholanos no kay naana may gwardiya. Ano tayo kauban sa atong trabaho. Gusto man ikubon na lang ibang. Ha? Kaning ibang iya dire wa kubon man ita nang. Oh, kanay. Ikan slaughter. Ikan sa slaughter. Benta ka ito amo kada karon ni dito. Oh, bantay. Ada tuwa ka masayan dito dai sa slaughter. Dalhin diga. Indot pinto. Mo ba? Ya mga gibalhin man ang baji. Ang baji magipulit to. That's mo ina. Ug nagabi pa ko dik mo balhin. Mo ba? Buntag manggod. Maupod. Alam eh dito kay permente kay makadari dito kay kadadlaw man. Indot dito. At ihon nila buntag sayo. Mga alas Oh, kay kuwaon man nila mga alas 3, alas 4. Tayo no? ikaw rin ako alas karne rin. Manghatag ko lang. Oh, hatag ba sila sa kuwan? Man eh. Market oh. Mo way sitraron. Ana sa mudia. Ya moro ka Domingo. Oh, yun nan sa mo kay may sitraron.